RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Attorney Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos ang direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Baday, 32 anyos. Usa ka OFW sa Qatar apan taga pinamungahan si Bugit ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napalit kong yuta nga tukuran ko na unta og bay. Apan, may lain mang miklaim. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma! Baday. Muhilak naman hinuon nga nauli na ko. Kang mingawan ako ni mo na ko. Laay ba yung mama? Oo niya, unsa man di na ka mabalik sa Qatar. Ay, si mama, uy. Mapagani pag-abot na ako. Isko Oh. na magbalik. Unya na ko mo desisyon, anak ma. Mag-agat ko sa yuta nga gusto na akong paliton. Oh, ha? Kay og mapalit din ako, ma. Mobalik pagit ko og abroad. Kay patukura naman niya na nakupay. Kang kinsa ba ng yuta ang imong paliton, oy? Ah, kuan. Si Kap ang nag-deal na ko, anak ma. Kaila ko nun niya ang nagbaligya ng yuta, ah. Aw, maayo di ay kay si kapitan mismo ang nagdeal, ana. Makasalig ka. Maugid ma. Naibaw kong legit gyud ni ma. Maong adtuon ko dayon si Kap kay makikita sab ko sa tag-iyas yuta ug mutan-aw pud ko sa luna ma. Nauli na gid ay ka, balay. Mayo pag-abo. Salamat Kap. Ah, si Brando di ay. Ang tagya sa yuta. Hi. Mayo pag-abot, ma'am. Ay, ay lang pagmaam na ako oy, baday na lang. Ah, kompleto ba sa papiles ng yutaan nimo, sir? Brando na lang sa ma'am. Ah, baday day. Okay, kay formal ra sa kahit tong magma'am og sir ta eh. Nya, mga silingan naman di ay ta. Pero ang una na kong nahibaw-an ba nga tag-iyaan ang yuta ah, sila man sinang Sidra og Noy Timoy, di ba? Oh, sila nga ako maginikanan. Ug mawalagi, wa na yung taon. Patay na sila. Ug nako gibili ning maong yuta. Kaya ako may nagatiman adto nila dihang mga buhi pa sila. Naraman ka kay papilis anang maong yuta. Ah, Oo, niya. Nakapanganin na ako ang titulo. Ra. Pila Pila gani gidakon aning yuta, Brando? 250 square meters baday. Nya, pila may baligya nimo na ako ining yuta, Brando? Nasugdan na gyud nimo papanday ang imong bahay baday. Mao gid ma. Maumularga gyud kong balik sa Qatar aron mahuman ning baya ma. Palihog lang, be. Paunong na yung pagpanday na niyo yung bay. Oh, oy, Unsa? Ngano ko no? Kinsay nagtugot ninyo nga magtukod og bay aning among yuta? Ha? Ay, ma'am. Ako naman ning napalit yutaan ni Brando, ma'am. Igsuon ko ni Brando. Og wa mi makapirma uban pa niya mga igsuon nga ibaligya niyang yuta sa among mga ginikanan. Ha? Nakurat ko, sa dihang gisugdan ko na unta og papanday ang akong bahay sa yuta ang akong napalit. Kay may igsuon sa tag-iya sa yuta nga mipugong sa construction sa akong bahay. Kay wa ko no sila mahipaw nga gibaligya ni sa ilang igsuon. Unya, Ah, tuwa na lagi. Pataka mo gumug pamalit og yuta gud. umsod ko magpatakag palit gud pa. Si Kape nagdeal ani yuta ah. Maong misalig sab ko. Apan dili lagi limpyo ang titulo. Limpyo man to pa, uy. Aw, na naman gani ini nako oh. Bisag tan-awon pa nimo. Pangani itong Brando ang nakabutang sa titulo. Unya, anong nitabo man na nga nang claim pang imong isuon? Ambot yun anak nila pa, uy. Kung naunsa na na. Sa akong nahibaw-an sa mga marites dito sa barangay nga ilang silingan kaniadto nga kanang yutaa sa ila yun ng mga ginikanan. Di ba? Aw. Aw, kung mao na, may katungod ang uban niyang isuon. Pero kana gud kunong mga igsuon ni Brando, mga burukinta kaayo. Manukol sa ilang mga ginikanan kaniadto. Maong kana kunong yutaa, gibili ng Brando. Bahin na anang Brando. Unya, kay kanang uban niyang mga igsuong gipanagaan naman kuno na sa ilang mga ginikanan. Dili anang lugara sa laing lugar ug kana kang Brando na nang yutaa. Oh, mga brukinta gyud ay ng mga igsuong Brando. Ay, kagubot ba ang yuta ang imong napalit? Oy, baday. O, usa to. Gipatawag ka sa barangay. Kay ikiha ko no ko nila og apil pa. Kay ngano ko nung nagtukod ko og bay sa dili akong yuta. Ah, tiyaw mo na. Ya, usaon na ni mo ron. Oy, tubangon ako sila pa, oy. Ngadong apil-apil man ko nila na ilang lali silang yuta, oy. Nganong apilon man ko nila og kiha, ha? Nga bayar man ko si yuta. Apil gyud ka na mong ikiha, ma'am. Kay pataka man lang kag tukod og bay sa dili nimo yuta. Ako na lagi ng yuta, ah. Kay ako naman ang napalit. Dili pa na matawag ang imuhang yuta, ma'am. Kay wa mi mahibaw nga gibaligya ba di ka na sa amo igsuon. Yuta ba yan na sa amo mga ginikanan? So may bahin gyud mi ana. Pero mahimo bang mohangyo ko ninyo? Nga dili lang ko ninyo iapil-apil sa pagkiha? Nganong iapil man ko ninyo nga iko raman kong mipalit sa gibaligya nga yuta sa inyong igsuon pa? Apil ka, ma'am, apil ka. Kay ni palit kag yuta nga wa ka makahibaw kinsay tag iya. Unya nagtukod pag gyud kag bay sa amo yuta. Kap, pwede ba nga ilabas na lang ko nila ini ilang lalis nga managsuon, Kap, uy? Sila na layo saya, bi. Kay wag yun ko isa ini. Ikaw rabi akong gibalyaan si Yuta Town. Ikaw ba yung nag-deal na ko ani, Kap? Unya, samok man din ninyo taa, Kap, uy. Ayaw kabala ka baday. Kay may gikuptan ko nga titulo aning yutaa. Valid ang pagpalit mo ni ining yutaa. Nalangan hinon kog larga anig balik sa Qatar tungod sa kagubot sa yuta nga akong napalit. Nibati na hinon ko kabalaka kay giapil-apil naman hinon ko nila og kiha. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nakapalit ko og yuta nga nakapangan ang titulo kang Brando. Apan ang claim man ng uban niyang mga igsuon, kay wa pa kuno ni mabahin. Dili pa diay balido ang akong pagpalit? Ikaduhang pangutana, kung wa pa ni mabahin yutaan nilang managsuon, nganong nakapatitulo man si Brando ini? Posible pa nga gitrabaho ni Brando kining maong titulo o piki ang iyang titulo? Ikatulong pangutana, giapil ko og kiha sa mga igsuon ni Brando kay mipalit kuno ko sa ilang yuta ug nagpatukod og bay nga wa sila mahibaw. Pwede pa rin ko nilang iapil-apil ani nga igo ra man kong mipalit ug wa man ko mahibaw sa ilang kasamok. Ikaupat og katapusan, wa na ko mahuman og patrabaho ang akong bay kay giadto ko sa nagpailang abogado sa igsuon ni Brando nga ipahunong ang pagpapanday sa akong bay. Pwede ba din silang mopahunong nga gibayran ko naman ninyo taa? Mulargahay ko og balik sa Qatar. Maapektuhan ba ko ining kasuha? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Baday. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang tingog nga inyong mapaminaw sa kahanginan ug tungod ako usa ka abogada, punto legal ang atong pagkahisgutan karong adlaw. Busa sa mga pangutanang kinahanglan sa kaalam sa mga balaod, no? Attorney Elaine to the rescue gid ta always, guys, no? So ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw? Unsa may mga New Year's resolution nato dinha kay patapos naman, hinapos na tuig? Kumusta man ta? No? I hope the Year of the Fire Horse 2026. Ako ba na Year of the Horse ba ko, guys, no? Hinaot unta nga maghatag gihapon nato og nindot, no, nga vibrations, good luck, more blessings and more happiness kanatong tanan, nga dili lang gyud unta ta mag wag tangag paglaom. New Year is a symbol of new hope, so ayaw og ka wa og paglaom, no? Marilyn D. Balili, Che Formentera Gilay, Kolongan. Salamat kay sa inyong padayong pagpaminaw. Arlene Dalaget, no? Thank you kaayo. Helen Dator, Sugano Bugos, mo ni ang mga usual listeners nato. Bel Cantila and si Rosie Ababon Limbo ug si Maria Luz Abelia. Hello and greetings ninyo. Thank you for following and liking our page ato ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. And please continue to like and follow kini ang Akong Suliran Official Writers Page ug mapaminaw gid ninyo ang ato ang mga nagkalain-laing programa, guys. Dili lang sa radyo but also sa Facebook account nato nga DYHPRMN Cebu nga naa nay 1 million followers. Yehey! Hinaot unta nga sa 2026 mulambo pa, mudaghan pa ang ato ang followers because that will show unsa kagrabe ang pagsalig, paghigugma ninyo sa mga nagkalain-lain nga anchor o sa mga nagkalain-lain nga programa nga gidalit kaninyo sa DYHP. No? Tatak RMN gud na, no? So quality gyud kaayo na and magpasalamat mi ninyo for being with us in 2025, no? We received an award, no, sa Catholic Mass Media. Salamat kaayo ninyo, no, for the trust, the support, the confidence. Among paningkamutan nga sa 2026, mas nindot pa ang mga drama nga inyong mapaminaw, mas nindot pa pod, mas tin-aw, mas inspiring, mas makahatag og kadasig og kaalam para kaninyo ang mga tambag nga among ihatag ni Dr. Rene Obra sa mga pangutana nga amo ang madawat gikan sa mga suwat sa ato ang mga letter senders ug avid listeners. So salamat kaayo sa pag-uban nato sa 2025, magkuyog gihapon ta sa 2026. Taga Pinamungahan, Cebu, si Baday nga maoy letter sender nato karong adlaw, guys. Ni padani siyang suwat pinaagi sa kiniyang Akong Suliran official writers page. Wow! Naa sa Qatar si Baday. No, maminaw gid ni nato siya sa kiniyang Akong Suliran DYHPRMN Cebu ug sa YouTube account siguro nato ni si Baday. Kinaaman siya sa Qatar. Although taga Pinamungahan ni siya. Naaman ni siya napalit yuta nga tukuran unta niya balay. Ang problema sa akong nasabtan sa drama na ay lain ni Clay nga ning ingon na siya day kuno'y tag-iya anang yuta, nalangan na hinuon siya larga balik sa Qatar tungod sa gubot man gud tong yuta nga iyahang napalit. So una niyang pangutana, guys, nakapalit ko og yuta nga nakapangalan ang titulo kang Brando. Wow, what a name. Apan nang claim man ang uban niyang mga igsuon kay wala pa kuno mabahin. Dili ba balido ang iyahang pagpalit? Okay. Akong gikuan sa imuhang drama, wa man gud pug ko kakita sa titulo nga gipatan-aw nimo kung giunsa nimo pagpalit. Remember, kung maminaw mo sa ako ang ato ang programa, labi na og yuta palit issue, I will always advise you and I will always tell you nga ang kung kinsa ng tag-iya, mao ra gyud makabaligya sa yuta. And kung mao ra pa'y makabaligya niya, the best way to know kung kinsay tag-iya sa yuta is kung kang kinsang pangan ang nakabutang dinha sa titulo or sa tax declaration. Kung naay titulo o naay tax declaration, dapat pareho nga ang nakabutang dito, no, as owner. And kung kinsay nakabutang dinha, maoy mo execute ug mo pirma sa dokumento sa pagbaligya, which is the deed of absolute sale. Kunya kaning deed of absolute sale, notaryuhan ni, bayran ang buhis para mabalhin nato ang pangan sa titulo ngadto na sa nakapalit sa yuta. Now, ang kaning sitwasyon, mingon sila nga wa kuno nabahin nila man nag-igsuon. Ang akong pagsabot ani is common ni siya nga yuta, meaning to say, posible nga ang ginikanan ni Brando mao'y tag-iya aning yuta, unya ni panaw na. Kung mupanaw ang usa ka tawo, mahimo namang tag-iya ang mga tagtungod. In this case, si Brando ug iyang mga igsuon. Butang talang na ay usa ka buok yuta nga 1,000 square meters. Upat ka namatay na ang ilang ginikanan, ang title na asangan sa ginikanan. So, kay sila may eredero, sila'y nanunod, sila gi automatic mahimong tag-iya sa yuta. Now, posible sad nga kay wa pa nabayran ng estate tax, wa pa na nabalihin. Pero sila nagitag-iya ng yuta. Ang pangutana, makabaligya ba si Brando sa i- og sa yuta? The answer is yes. But, naay dakong but, ang bahin ra niya ang pwede niyang mabaligya. Okay? So, kung upat sila kami nag-igsuon, 250 ra. Di niya pwede mabaligya ang ubang parte kay ang ubang tag-iya ato, sa ubang parte, ang iya man pong ubang igsuon. So, posible nga mo ni nahimong sitwasyon, no? So, ang atong klarohon, pilay area nga gibaligya ni Brando. Ang iya rabang bahin or ang tibuok? Kay kung iyahang bahin, saktos Brando. Kung ang tibuok, aw, nanubra ang pagbaligya ni Brando sa yuta. Okay? Ang ikaduhang pangutana, kung wala pa mi maba, kuha pa ni mabahin ni yutaa nilang manag-igsuon, nganong nakapatitulo man si Brando ni ini? Posible ba nga gitrabaho ni Brando ning maong titulo or peke ang iyang titulo? Okay. Now, di ko kaingon peke ba ning titulo, but you will have to check. Akong pangutana sad, pagpalit nimo, gisusi ba nimo sa Register of Deeds? Nangayo ba kag certified true copy ani nga siyag yun? Now, kung siyag yun ang nakabutang dinha, then you are a buyer in good faith. Kung dili peke ang titulo, unya authentic gyud ang titulo pagpalit nimo, then wa kay sa, wa kay labot kay ang imuhang limitation sa pag tuo o pag-rely sa authenticity sa dokumento is unsa man ang nakabutang in the official document, which is ang pangan ni Brando. kung si Brando ra gyud ang nakabutang nga tag-iya didto. Okay? Ikatulong pangutana, giapil ko og kiha sa mga igsuon ni Brando kay nipalit kuno ko sa ilang yuta ug nagpatukod og balay nga wala sila mahibaw. Pwede ba di ko nilang maapil ani nga igo raman kong nipalit nga wa man ko mahibaw sa ilahang kasamok? Okay. So I think ang gihimo nga kaso, ang gi-file nga kaso sa mga igsuon ni Brando is para mabalik sa ilaha ang yuta, no? Okay. Now, maapil gyud ka in a sense nga kung mo file man gud ta og kaso, kinahanglan apilon nato og kiha kung kinsa tong dili lang responsable sa maong akto kundi ang maapektahan sad sa resulta sa maong kaso. Muna atong gitawag na real parties in interest, no? So, dili ingon nga kontra ka, but because maapektuhan man ka, di ka kinahanglan mo pakitag ebidensya, pero og sa maabot na ang higayon nga mohimo ng desisyon ang korte, whether pabor ni Brando og nimo or against nimo, maapektahan man ka, mo nang kinahanglan gid ka maapil. So ayaw naglain nagsabot procedure na sa balaod, no, sa pagkihaha ana gyud na basta mo file tag kaso. Ikaupat o katapusan pangutana, wala na ko mahuman o patrabaho ang akong balay kay giadto ko sa nagpailang abogado sa igsuon ni Brando nga ipahunong ang nagpanday sa akong balay. Pwede ba di ay silang mupahunong nga gibayran ko naman ning yutaa? Mulargahay baya ko og balik sa Qatar? Maapektuhan ba ni kasuha? Dili pwede makapahunong ang abogado. Right now, manggod ang sitwasyon ani baday mauni. As long as wala ang titulo naa sa nga ni Brando, sakto ang deed of sale, nagpabilin and there is that presumption of regularity sa pagpalit nimo, ikaw gyud ang giilang tag-iya ana, and for now, naa gyud nimong tanan katungod isip tag-iya sa usa ka yuta ug sa sama sa and you can do anything, no, in the property, such as putting up a house, no? Now, unless ang makapahunong ra gyud nimo ang korte, kung naay court order nga ganang gitawag nga temporary restraining order or injunction, kung mingon ang korte hunong, ayaw sa kay ato sa ning susihon kung kinsa gyud tag-iya sa yuta, ayaw sag padayog tukod din ha, then that will be the time nga mo patuo ta sa korte kay korte na may nagmando nato. Pero kung ang abogado lang na sa mga igsuon ni Brando, with all due respect, kanang kinsa man gani ng abogado ha, dili siya makapahunong nimo, no? So, pwede gyud ka mo padayon sa pagpatukod sa imong balay. But, of course, build at your own risk. Kay, wa sa gyud ta kabaw, basin po gyud na maniobra pong Brando gyud diring dapita. But ako po, no, better nga imo pong klarohon. Kay, buyer in good faith man ka, nag, nag, nagsalig ra man ka sa dokumento nga naa nimo. Kay kung naa gyud titulo tinuod, ya verify po sa Register of Deeds, di man na nimo sa. No? So ilang doon si Brando. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Happy New Year kaninyong tanan.